Ni menos ang presyo sa liquefied petroleum gas kon LPG sugod karong adlaw. Ang report ni Nico Sereno. Mapahiyumong mibiya ni inintindahan sa LPG sa Barangay Lahog ang usa ka customer nga naabta namo kaganiha. Sa gamayng 2.7 kilos nga tangke nga gipalit niya, moabot sa 7 pesos ang pag-ubos sa presyo. Gikan sa 273 pesos ngadto na lang sa 266. Sa regular nga mga tangke o kaning tag 11 kilos, moabot sa 28 pesos ang pag-ubos sa presyo. Kun kaniadto 1,079 ang presyo niini, karon 1,051 na lang kada tangke. Matod sa staff sa tindahan, karong adlaw lang sila gipahibaw sa ilang mga labaw. Ang pagmeno sa presyo, 2 pesos ug 50 centavos kada kilo. Surprise yun sila sir nga ning ubos ang presyo. Malipay yun sila sir. Samtang sunod simana, musaka og 1.50 matag litro ang gasolina, piso usab matag litro sa diesel ug 80 sentimos ang pagsaka sa kerosene. Mato ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodel Romero nga ang pagsaka subay sa napanglantawan nila sulod sa 4-day trading. Pipila sa gitumbok nga hinungdan ang bag-ong sanction nga gipatuman sa Estados Unidos batok sa mga petroleum products gikan sa Russia ug Iran. Uban ni Marlon Melgazo ug Clarence Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.